Hello, Isyot! Hindi ako sa akong magbuang, Isyot. Hi, Isyot. May gabi ka, Isyot. Oh, wow! Ang sarap, pakal. Maka-Isyot, pamakal mo ka-Isyot. Kalimot ko purga mo ka-Isyot na. Oh, kinindot ha. Cauliflower. Oh, oh, stick. Kadang Drumstick. pastik. Wala stick. Wow. Kontra sa kong ampay. Hello, Isyot. Hi, Isyot. Hello, Isyot. Electric kayo, Isyot. Hello, Isyot. Isyot. Nindota kay Isyot, oh. Kontra mo kayo sa kong ampay ni kay Isyot. Tungkol si Tiyo naman. Dahon-dahon may katiyo pero makanding Lali ito, Tiyo ay. Dia. Isaw pelagana. Berkanding ba? Berkanding ani tiyo ba? Kaya bakwa kayo sa tiyo. Korean. Pero yung pa rin itong tinigo. Chopstick, kapilit chopstick. Oh, pwede ka chopstick. Yung pang kami sa sticks. Tinidor. Tinidor. Ay, kaya magkuha ka dito sa tiyo. Anak, third one, gana. Gamay lang. Gamayon lang. Akalang kuan. Para matulad tanan. Balik lagod ari mo diri kay ngit-ngit man si Tiyo. Balin mo. Ari diri dapit ari diri. Di ko na balin. Ngit-ngit man. Na. Balik. Very good. Na. Hello mga ka-Isyot. Pistingin ninyo ako ang loto. Tiyo, ito sa kusa. Tiyo, pagpusan na. Sabi nga, kami. Sabi nga, na. Pagamay ani, hang man eh. Gamay lang. Ka-Isyot, nindot tanga ka-Isyot. Ngayon, temo. Bukano na siya? Okay na na? Putos niya, putos. Wala ka mutangin na itong baboy. Butangan na ng baboy. Butangan na? Butangan na. Hawa ka na ito. Timo. Wow! Ihamol to, ihamol. Hamol. Pagani o, kami mo kuhan. Ang sarap, may mong kambing. Kau gulay? Kada. Ay, kuan, sisig. Sisig. Oh. Luto. Oh, dali ro. Wala kasad. Ano lang? Kada. Ito ba? Ano guys, be? Selamat. Bye, shoot. Bye, shoot.
Diyan ako de. Nai hatag Junmar nimo. Daspuhan ko no. Sa dawa, ikaw pat na adlaw ro. Isa makita gyud mo si Niri pa yun. Atin na. Yo. Wala mag-drive kasi kung pain ko, nag-drive man siya, kung kita ko. Ano ka? Okay. Shout out sa taga Pag-ibig Toledo. May kayo mong naka-abi-abi na ko diya. Salamat kayo ninyo. Amping mo nila. Og sa manager sa Metrobank, si Sir Ronald, nag-greet og happy birthday ni Junmar Pahardo. Gi-greet kag happy birthday ni Sir Ronaldo. Amping dong sa imong birthday. Enjoy diha kay kami enjoy sa midire kay layo ra man ta. Unya pang litso ni ka Sunday. Kay dugas kay si. Salamat. Happy birthday ni Junmar Pahardo gikan ni Binita Bisin. Salamat. Shout out ni Rutsen Vlog. Shout out ni Jose Jabuli. Shout out ni Mac Cristina Indicio. Shout out ni Michael Medison. Shout out ni Chuy Makaambak Official. Shout out ni Al Hajik TV. Shout out ni Singwala Kaniti. Shout out ni Niti Marabilis. Shout out kay Kin Anthony Danilis. Shout out kay Shanik Bibo. Shout out Balance TV. Shout out ni Noiskilin. Kayo ang idol namin. God bless always and keep safe. Mga ka-shoot, please don't forget to subscribe and like yung mga vlogs namin ni Kraken. Tapos pag-click din na yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong vlogs. Thank you. God bless.